Mapalit karon sa Agdao Farmers Market Davao City ang mas barato nga bugas nga gikan sa nasod Indonesia ug local supply. Sa pagpanubay sa GMA Super Radyo Davao, ang maong bugas mapalit sa 42 pesos matag kilo. Mas barato kung intandi sa ubang commercial ug imported rice nga mapalit sa mga tindahan sa dakbayan sa Davao. Gawa sa imported rice nga barato, duna say local nga well-milled rice nga kapin 40 pesos ang matag kilo. Mapalit sa 42 pesos per kilo ang well-milled rice, local, broken rice nga 47 pesos, local rice sa 50 pesos per kilo, banay-banay sa 53 pesos per kilo, premium V160 sa 56 pesos per kilo, kohako sa 56 pesos per kilo, jasmine 58 pesos per kilo, organic rice 55 pesos per kilo, brown rice 60 pesos per kilo. Red rice 67 pesos per kilo, black rice 85 pesos per kilo, samtang mapalit ang mais sa 47 pesos matag kilo.